RMN Listen Win Anodan Basket Edition. Okay, mga kasama, maing hapon sa itong mga suking tigpaminaw. Natakaroon din sa may purok 44 ulas manggahan. Og padayon gyapon ta mga kasama aning paghatod sa tong RMN Listen Win kung panudan Basket Edition. Ang atong putahe mga kasama, okay, munggos nga with the karning baboy. Sinabawan nga munggos. Yes, kasama nga doon. Naay talong, mo ni naay ahos, naay bumbay, naay kamatis, naay kalabasa, munggos. Ang sagari ni galay, kompleto ni mga kasama. Okay, minunggusan ni nga karni sa baboy mga kasama. Ato dong ilailahon si ma'am, ato yung naabta na minog next day si Armen Davao. Kisa may pangalan nato ma'am? May udto, Marivic Almendras. Okay, si Ma'am Marivic Almendras. Kinsa may kaila nimo sa DXDC? Ay, si Sir Erin. Sir Erin Ramos po, si Sir Bernard, si Ma'am Jonah, si Ma'am Ren, si Ma'am Michelle, taghan. Daghan jud ha, di ka basta-basta. Og tungod ni ana, ma'am, di nato langan kasamang dong. Ato nang ito nun ang basket nga panudan na puno jud sudan. Okay, dawata ma'am, gikan si DXDC Armen Davao. Unsay mensahe nato ma'am? Sa mga silingan ako dira, patayon ng tamamina sa RMN DXDC Davao. Kaya sila jud ang number 1 nga registration sa Davao. Okay. Thank you. Salamat po kayo, ma'am. Okay, gikan lamang dito sa may Purok 44 Ulas Manggahan. Kau ba nato si Radyo Man Dudong Erin Lumusmug? Ako ni, si Radyo Man Don Pulayaw, Tatak, RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition.